Nga, ang ngayong pasalamatan, no? Bisan ako kay na nalabsik ko, nahuman na ang Thanksgiving, nahuman na ang preparation ba kay katubi nga adlaw kay mo klase, dayong inig bakante, hatod bata, eskwelahan, uli idri, magpanday-panday, magtrabaho, dayong pagkagabi, tudlo. Inahuman yun ang Thanksgiving. Usa pa na pahulay. Uli-uli, ano po gamay? Nakaligo na pod, grasya sa Ginoo. So, ato ta sa Genesis chapter 3. Matingala gyud mo nga naman siyang series og Genesis. Tungod kay ang atong topic kay embrace your cellphone man sa Thanksgiving. Nadre, sige basahon na to. Embracing God's word di ay dili di cellphone. Diha sa gawas paglingi-anay ko mo kisay nakadalag Bible palihog. Sige tanaw-tanaw. Nagdalag yung Bible. Praise God. So katong wala kadala og Bible kay naay cellphone, si turn off lang usa ang imong cellphone. Turn off lang kay arong maka-concentrate tag paminaw kay mubagting mo guna. Ya, magbuot ra ba ning ato ang kining tudlo na to? Muswipe og kalit, mobalhin sa Facebook ba? So i-off lang usa aron maka-concentrate tag paminaw. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3 verses Genesis chapter 3, the whole chapter ni. Genesis chapter 3 verses 1 to 24. Nanata? Sige mo balik una ta sa pagbarog mga igsuon. Genesis chapter 3 verses 1 to 24. Paningkamutan ako ni og basa sa Bisaya mga igsuon sa dalion lang nako. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Mao ang labing limbungan gipangutana sa bitin ang babaye, gididaan baday kamo sa Dios sa pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Mitubag ang babaye, makakaamon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga naa taliwala niini. Gididaan kami sa Dios sa pagkaon og bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan og mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo og unsay dautan. Sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy maanindot kaayo og laming kanon, ang bunga niini og makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga og gikaon niya kini. Unya, gihatagan niya ang iyang bana og mikaon usab. Verse 7, sa pagkahuman gayud nilag kaon, naabli ang ilang salabutan og nakita nila nga hubo sila. Busa naghimo silag tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Sa pagsalop na sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan. Verse 9, apan ang lalaki, oy mga bana, ingong amen. Ang mga lalaki or ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Usahay no, itong mga anak, kapangalaga, mga asawa na sunod, mga bana, hain na. Ingon ang verse 10, ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot akong kahadlok o mitago ako kay hubo man ako. Verse 11, kinsa may nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios, mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga og sa bunga sa maong kahoy og mikaon ako niini. Verse 13, ang Ginoo nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Magpray una ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kay Ginoo sa mga istorya sa among kinabuhi, Lord.
nga sa gihapon diha nimo napadulong amahan. Salamat kaayo nga bisan sa among kasaypanan, bisan sa mga buhat namong nakapasakit diha nimo, nakapag-uol sa among pamilya o niguba sa among kinabuhi. Sa gihapon ikaw ang Dios nangitag paagi nga kami mabugkos gihapon sa hingpit nga panaghiusa, kalinaw og diha sa imong gugma. Tabangi kami karon nga masabtan na mag-ayo ang imong mga pulong. Kung niining kinabuhia, dili ang relihiyon, pangalan sa simbahan, ang among pakadak-an, kundili ang tinuod nga among gugma nga na dugtong diha nimo Ginoo. Nasumpay ang gugma nga naputol sa sala kaniadto. Salamat kay Lord nga daghan pa kayo kag mga pangtrabahoon sa tagsa-tagsa na ka mga kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong gugma nga walay paglubad, ang among kasing-kasing hinlo nga hipusanan sa imong mga pulong, ug among huna-huna sa kanunay mamalandong niini ug dili sa mga butang nga kalibutanon. Mao ni ang among giampo, gipangayo, gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon, samtang magpadayon ko sa pagbasa. Ang verse 14 nag-ingon, ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining siluta. Sukad karon magkamang ka na, pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magkaaway ikaw ug ang babaye, ug maghimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Og miingon siya sa babaye, dugangan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo, og ang kasakit nga imong bation, inig panganak nimo, apan bisan pa niini, mangandoy kagihapon sa imong bana. Og siya maoy magbuot kanimo. Unya miingon siya sa lalaki, tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa. Hoy mga asawa, among pandani diha ba? Og mikaon ka sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi, una pa kinimuhatag og igong abot alang kanimo. Motorok sa yuta ang mga sampinit og mga sagbot alang kanimo, og magkaon ka sa mga mga bunga sa mga tanom sa kapatagan. Magpatulo ka sa imong singot og maghago ka pag-ayo. Oy, tanawa verse 19, mga lalaki, amen. Magpatulo ka sa imong singot. Wa gyud ingon re, hoy, panugal ra mo diha. Magpatulo ka sa imong singot og maghago pag-ayo. Una, muhatag kanimog abot ang yuta. Hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta og sa yuta ka mo pauli. Gihinganlan sa lalaki ang iyang asawag iba kay siya man ang inahan sa talang mga tawo, og nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan og kang iba og biste or sapot nga panit sa mga hayop o gibistihan niya sila. Ang Dios magpanalangin natong tanan. Amen? Kining pagtuon nato karon, giuluhan siya nga, na pangutana nga nag-ingon, nganong gitugutan sa Dios ang mga kadaot. Sige daw, pangutan-an ang nas imong tapad, ikaw, kabalo ka nganong gitugutan sa Dios ang mga kadaot. Pangutan-a. No? Ano maning naay linog? Ang gabi, marata giduyan. Because ang linog na as tubig, tos dagat, gatubang pa Diyos Pacific Ocean. Ang tubig, bugat kini, og munim siya mo lihok, itulod niya ang mga isla. Ang yuta, iyang tayugon. Unya, musalang ra ni siya og usa ka adlaw. Naagani sa usa ka adlaw magsabay ang pila ka linog. Unya, gisulti na ni sa Matthew 24 nga mao pa lang ni ang sinugdanan sa tanang kasakitan. Mauna nga kurat pod to gabi Kamisad among giatras ning mga sakyanan. Ito gawas mga kining
motor kay ingato mangguto nananghid manggutong 2015 nga linog ni ingato sa ba dayong usa ni hunat among giatras kay mga kuan diha basta kay dayto ra sila sa gawas unya nganong nisugot man si Lord nga dunay tsunami na ay linog naggira dunay mga nang gipang rape nga mga kabataan no daghan kayong galagot sa mga Hudyo. Gikan pa na sa sinugdanan, 70% nagpuyos tibuok sa kalibutan. Tibuok kalibutan, galagot sa mga Hudyo. Nga naman, tungod kay ang mga Hudyo, mga igsoon, halos tanan nga mga kadaugan, naana nila, kaalam, sila mo'y nag-excel, gauna sila. Munang ang tanang kasina na sila. Nya, ang Arab countries, baling makigira gid sila sa Israel. Lagot kay sila sa Israel. Kadaghan na nga gira. Sukad pa na sa una. Sa Bible pa lang, sige ra gid ang Israel na gira, pero dili gina sila mapilde kung di sila itugot sa Ginoo nga mapilde. Nya karon maglagot ka kayo sa Israel kay nganong pati hospital Bumbahan, Manila. Ngano ang mga sibilyan na apel? Ngano? Gibalita? Kini man mga media bias kayo ba? Ang gibalita karon kanang mga damage sa airstrike sa Israel. Wala nila gibalita tong mga bata 6 months, 5 months gipang sulod sa oven, gipang luto, gipatan-aw ang inahan bago gipang patay. Wala nila gipakita ang mga bata nga gipang rape. Imagine ang bata nga minor de edad puli-pulihan og rape pagkahuman sunugon nga buhi. Wala na nila gipakita. Kung ikaw kunoy mama, magtanaw kasi imong anak na sulod sa oven, galihok pa. Moabot ganin sa tong pangutana nganong gitugot man na ni Lord, nganong giallow ni Lord. Sa inyong panglawas, may mga balatian mo. Sakit yung likod, maglabad ang ulo, sipon. Nganong i-allow ni Lord? Baka pangutanan na pod ka. Sa mga kalisdanan, nganong gi-allow ni Lord? Then moingon na po ka, nganong gabulag? Nganong gi-allow ni Lord nga magbulag mi? Kay wa bitaw gi-allow ni Lord nga kamo ra may magbuot. Unya na, magstorya lagi ta unya. So ngano man ning kadautan ning ani nang hitabo? Ngano man ni? And then si Lord ang i-blame. Gikan pa sa sinugdanan ang unang tawo. Ang pangutana sa Dios uban ang paghigugma ug ang kaluoy nagsulti ang Dios. Hain man ka. Ni kaon ba day ka sa giingnan man tikaw nga wa ni ayo tug kauna. Pero unsay tubag? Wa gyud niyo pasayloa ko Ginoo gahi man gud kog ulo di ana o. Ikaw man gud Lord tagaan man gud nimo aning budget. Dito na po sa babae nga naman. Buhat-buhat makagbitin, gibutang manoon mo atong kahoy. Wagi mo angkon ba sa sala, puro ra basulanay. Kabalo mo, oy mga Kristohanon, mag-istorya gyud taron. Wa gyud koy labot maabot tag alas 3. Kita ba? Wala tay uwaw magpakasala. Dayong maka-feel na kag insecurities, mag-overthink na dayon kang istoryahan ko nila, gidaot ko nila, and then mag-post ka sa Facebook, murag ikaw, biktima. Di ka mauwaw? Embracing God's word naman tao niya, naanad na kang ing-anin na gyud kong magwali ha? Unya, embracing God's word, nya 10 years na ka nangalagad, wa pag yung kakahumagbasa sa Bible. Embracing God's word. Na ako sa Genesis kay atong Monday na human ko sa Revelation. Salamat sa Ginoo. Nya gasugod na pud ko. So, si Lord may i-blame. Si Lord may pasanginlan. Lord, nganong naingani man akong pamilya? Nganong ubang pamilya malipayon? Wala nila gipakita nga na sila problema kay mag-away sila, manulod sila sa kwarto. Makaingon mo kamo rin na ay problema kay kung mag-away mo, magsininggitay mo, gawas.
Kaingon mo, kamo rin ay kalinaw. Sila rin ay kalinaw, kamuwa. Nga na naman na. Sa panguna-una naman na. Sa palain. Lord, nga nung ingani man yung amo ang nasod. Di ba din mo pwede linugon, tibuok China nga, mangagaw mo sila sa amua? O say, si Lord na tanan atong pasanginlan. And that is why makakita kag mga wali diha karon sa daplin sa mga kalsada na nagwali sila. Unya, duulon dayon sila og mga haters sa Ginoo. Kanang mga tao nga maglagot sila sa Dios. Moingon na sila nga, kung tinuod ang Dios, asa sila? Nga gipang-rape ang mga kabataan, gipang-sulod sa oven, asa ang Dios? Ipakita dayon tong maluoy kay mga bata nga nangasamdan tungod sa airstrike sa Israel. Wa gyud gipakita tong nangalitson nga mga bata. Itom na, sunog. Wa gyud ipakita. Nya, may nga nadayog, grabe ang Israel, grabe ang Israel. No? Mga tao nga, kanang kulang pod og wa gyud kabalog unsay background sa Bible, ingana gina sila, grabe ang Israel, grabe ang Israel. Pero papangitaon kana kog nasod sa mapa nga dili nimo makit-an, walay lain ang Israel. Why? Isaiah 40 nag-ingon, bisag mura ra kag ulod Israel, ayaw kahadlok, nag-uban ko nimo. So tabangan ni siya. Maglibot niya, sulungon siya. Pero dili siya mapilde nga naman, may Diyos, nag-uban niya. Tanawa ng taong sige ni daot, di ba ni Asinso? Ikaw gasigig daot, di ba taas na imong dugo, niniwang na ni. Uy, naminaw pa mo. Samot na ni mga batanon, paminaw yun mo og ayo. Kay lisod na rabamig kontrol ninyo. Kabalo mo mga batanon, pagbadlongon mo sa inyong balay, di na mo magpabadlong. Pag si pastor na mo badlong, awayon man pod sa inyong ginikanan. So asa man mo lugar? Magtukod taglaing church aning Lourdes. Kay arong na ay kalugaran. Minaw tagayo ha tungod kay dinhi ang tubag aning pangutanahan nganong kining mga kadautan imo manggialaw Lord. Gitugutan man nimo Lord. Sa pagkatinuod lang, before mahitabo ang pagsulong, gahimo na si Lord og protection. Muna'y eksaktong istorya diha. Di ba? Ang John 10 verse 10, ningon, ang kaaway mo anhis pagkawat, paglaglag o pagpatay. Unsay sumpay? Ningon si Jesus, apan ako mianhi aron paghatag og kinabuhing madagayaon. So, naa si Lord, naghatag siya og proteksyon na daan. So di man niya patyon tong kinabuhi nga gikan ni Lord. Unsa pay lain? Na? Nanay, ang imong balay, ang pultahan, taglima nay lock. Unom ang doorknob sa kada pultahan. Unya ang pader sa imong balay, ang tiyuni nga balay gipadiran niya nagtanom. Ang pader sa imong balay habog pa kay nimo. Kung nay mo ingong ayo mo ambak sa ka, kinsa na? Kadi ka kakitaan ng naas gawas. And then ang gate lig-on kayo nga pagkatrabaho. 5 po'y padlock sa gate. Pero ang problema nimo inig mulakaw ka, ang CR way sirado, ang kwarto way sirado, ang sala way sirado, ang kusina way sirado, ang pultahan sa sala, ang pultahan sa porch, ang gate way sirado. Ug naay mangawat, imong i-blame si Lord. Lord, manong wala man nimo bantay eh. Manong gialaw man to nimo Lord. Or wala na i-break ang sakyanan. Kabalo na yung wala i-break. Lord, salamat nga safety ming maabot. Nadasmag, manong gialaw man nimo Lord? Kabalo ka, sigirang ang Dios ang pasanginlan na to. Kitang ginikanan, di ra bagawta ba? Usahay mo tag, buutan na kay akong anak. Kita pong mga anak, buutan na kay tatong ginikanan. Nga naman. Ug naa sila yawan ang kinaiya, dili na nila ipakita. Ilan ang taguan? Ilan ang taguan mga igsuon? Pero sa diha unta nga ang tao na ana diha sa Ginoo, makatubag na siya sa pangutanag nganong gialaw man nimo Lord. Ang original, paminaw ha,
sa pinakauna lang daan, duha pa katawo ang nagpuyo dinhi sa kalibutan. Niingon na si Lord nga ayaw. Niingon sa si Lord, ayaw. Unya, moingon ka, nganong gitugutan ni mo, Lord? Anong gitugutan? Wala nitugot si Lord. Siya gani ang nag-ingon nga ayaw. Sa laktod nga pagkasulti, ang tanang nagkalain-laing kasakitan, problema, kabugat, balatian, kining tanang nahitabo sa kalibutan, nahitabo sa nasod, nahitabo sa probinsya, nahitabo sa barangay, nahitabo sa pamilya, nahitabo sa church, nahitabo sa mga kinabuhi sa mga anak, nahitabo sa eskwelahan, bisag asang pangitabo. Kining pangitaboa, resultas binuhatan sa tao, nga giing nang ayaw buhata. Na may giingon diha nga ayaw. Na ay daghan nga kanang giingon dire sa Biblia nga buhata ni wala buhata. Ang giingon nga ayaw buhata mao may buhaton. And then pagka nagka-problema ngano Lord? Ngano Lord? Pasensya na mo mga igsuon, mangusog jud ko anig panudlo tungod kay every time nga naa tay pasalamat ang Ginoo naghimo og di matabang na kanang mga answered prayer sa ato. Mo gani nang sulod natong pasalamat adto ta sa covered court or diha sa elementary. Kay dili na ta pwede dinhi. So di man ta magkasya ani. So naa diha ang tubag sa tanan. Sa kung nagtan-aw ka, walay live atong niaging kuan. Merkules. Ang gisgutan namo sa Merkules, creation. Unom ka adlaw gibuhat ni Lord ang tanang kabuhatan, ikaunom ang tawo. Mangutana ko nimo nganong ang tawo wala niya gibuhat sa ikatulo ka adlaw. Tungod kay kulangan pa ang gikinahanglan sa tawo. Nganong dili ang tawo iyang giunag buhat kay wa pa yu asa man siya magtindog sa mayang kaunon. So gibuhat daan ni Lord ang tanan naa na ang naplastar na ang tanan usa niya gihimo ang tawo unya ang tawo tanan niyang gikinahanglan naa na. Nakuha na to? Di man pares ato aron. No? Mga batanon, mao ni ang pinakanindot nga challenge. Ilabi nas mga nag-eskwela, sa mga nangapakyas na, ayaw mo kaguol, pinangga mo namo, giampo mo namo, nagunauna mig unsay mga maayo pod para natong tanan. But sa mga na nag-eskwela pa, ako mong sultian. Si Lord, He is the God of order. Muna man yung kagmanong naingaan ni man, tungod kay He is the God of order, mo follow man kas imong disorder nga panghuna-huna. Disorder nga plano. Imo nang subayon, tanawa ra ko, subaya ko na sige, eskwela, trabaho, minyo, magpamilya, papa-eskwela. Di ba ingana? Ato unang bayloon ko no. Magkaanak, mo eskwela, magtrabaho. Unsa man itawag ana? So lisod kayo. Tanawa niya, mga lalaki, paminaw mo kayo. Mga bata, Jervis, paminaw. Jervis ba? Paminaw dong. Paminaw ba? Paminaw o kayo. Sulayan, nagpamalandong. Kung mo trabaho gani mo, boy, sa usa ka adlaw, kuwang ra ninyo sa inyong panginahanglanon ang inyong income. Sakto? Because kada usa ka tawo, dapat naa siya monthly $100. Kung para ra niya. Gamay, ragani na. So, nanas mga 5,000 plus. Kung $100. So, kung duha na mo, $10 na. Nana mo yung anak, $15. Kita. 150, paigo, ogos kasimana, og. So, gibuhat ni Lord ang creation, nanatanan, usa niya gihimo ang tawo. Nindot na, mga batanon, daga og batanon, paminawag yun ninyo kayo. Nindot yung kaina. Parehan ni Lord. Nana, humana eskwela, second day, or second level, mao na po ni. And then, nana kay business, nana kay panimalay, nana kay ipon sa bangko. Dili ipon nga, ipon. Ipon sa bangko.
na nakay plaster na tanan ba? So, ang imuha pong minyuan, pareho mo. Di, murag creation. Di ba? Wa na'y problemahon, tanan na lingi ito, tanan na, ang gikinahanglan na. Wala na'y problema. No? Munang gipaulahin niya ang tawo. Giplastar una. No? Lahi man ta kay, naana. Usa man na, usay naana. Naana lagi. Sige, iutong. Gawas naman na ako ibili ni ma kay mo narbahos ako. So, usahay baya mga igsuon, makakuha tag mga karakter sa mga hayop or sa mga langgam. Kay before ang langgam mangitlog, maghimo siya salag. Kita kay mangitlog ta niya, hatag dito sa salag sa diha sa ni ma, bantayin ni alimahan ni. Oy nga naman. Uy, paminaw mo ba? Sakit, nilagi. Sakit mi nga word, pero kung maminaw lang kaani, naa kay makatunan nga kaalam. Ayaw panguna-una nga, giigo na po ko. Ug di ta, mga igo di na, ta mga anhe. Kay para asa man yung gipang tudlo, gipang wali, ako gani, gasulti ko sa akong kaugalingon. So, nahagba ang tao. Nga naman, di man mo sunod sa Diyos. Nakaroon ang Diyos na ibasulon. Ngano Lord? Ngano man Lord? Nya, usahay ra ba kining tawo, sa unahan ani, katong kinabuhi ni Cain og ni Abel. Gipatay ni Cain si Abel. Ngano man, nasina siya, kaya ang iyang halad, wala dawata, ang halad ni Abel gidawat. So, iyang gipatay. Nya karon, silutan siya sa Ginoo, gipalayas siya sa presensya sa Ginoo, layas. Niingon siyang, bugat ra kayo ning silot nimo nako. Oh, murag ikaw ug ako. Kung magpakasala ta, di ta maka-feel og bugat. Pero panahon ng latoson ta, nganong ingani man. Karon manubo ta kay embracing God's word man ta, mutubo ta sa wisdom diha sa Ginoo. Dapat mo increase ta ana. So, ako naman gibasa og klaro ning ato nasabtan og ayo. So, kinsa may basulo nato? Ang yawa? Usahay ra ba ang yawa ra kanunay yung basulon? Yang mga na dayo, kini mong kaaway, pastor. Kining kaaway, mga kini mong kaaway. So, na mga bata ga luukanay atong multicab. Salamat kaayo sa daghan kayong nagpakabana. Okay, so, mayroon na dayog. Asa na gani ko? Nga naman ni Lord. Pero ato ara di ay nga binuhatan. Si Lord ray atong ginapasanginlan kanunay. So, kinsay salaan ang yawa? Si Eva? Si Adan? Ang kahoy? Ang Ginoo? Basultian kanako mga igsoon, wala gyud ang Ginoo nagplano kadaot sa imuha. Ang imo lang gyung dili masinugtanong pagsunod sa Ginoo kay ang imong Dios, dili ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, kundi ang imong emosyon. Ang imong kasing-kasing mo imong gipaka-Dios. Munang always end up gyud ta sa problema. So, ningon siya nga kining bitin mao ang pinakalimbungan sa tanan niyang binuhat. Of course, dili limbungan ning bitin. Dito lang gyud niya ni sulod ang yawa. Because ang yawa di man siya manghilabot nimo kundi siya mogamit og lawas. Gatoo mo kining huy nay diwindi nay unsa pa na inyong giingon da? Nay white lady. Kamo ba hilig kay mo manggamag istorya? Di gyud ko mo ingong. Ngano man? Kay ang demon manggamit na silag lawas. Wa pa may tao siyang magamit because ang tao si Adan o si Eva, balaan pa man, di man siya kasulod. So, lawas sa hayop ang iyang gamiton. So, gamit niya ning bitin. Sa lang white lady, usa mang lawasan ang gisudlan anak niya, nga wa man. No? Then he said to the woman,
Did God really say, you must not eat from the tree of the garden? Ngutana ning bitin ba itong babae? Ha? Niingon di ay ang Diyos nga, di mo pakanon ang mga kahoy. So ang iyang tubag, no, makakaon mi. Gawas ni ining kahoy nga naghatag sa kaybalo. Sa kaalam sa unsay maayo, unsay dautan. Di ba? So, mag-conflict ra bataan kay dili ta kanibitang Kristohanon ta ato gyud mustan gyud ta nga inig-pray nato ulay mahimong babag sa tong pag-ampo. Kaya ito dugayang gitubag ni Lord pag huna-huna ko no be. Wala ba po kay mga kinaiya, mga buhat, mga pagpanulti, batasan nga babag sa pag-ampo. Kaya may rabatag dugayang gitubag kuha na kanang tulo ka adlaw na ko ga-pray. No? So, walay babag. Nya kay kining usahay kay maglisod patagstan sa atong pagkakristohanon para kagapon kay pista dire. Sige dungo nang uban. Ayaw mo tan-aw nako kay mag-abot ta. No? Unya karon kay ito may mga kristohanon po ang gapamistahay. Gi-question pud me niyo pug mano mang dili pwede nga kato man lagi si kuan Habag-o pa gani silang nang lakaw na ingog, thank you. Paitag yun kayo. Munang saon na lang yun ka ni. So, magbutang ka tag simbahan nga Okira Disciple Church. Ay bisag badlongon ni mo, ayaw sige, ingan na to Facebook ba? Kay di na gani ka mo sayaw para sa Ginoo nya sige kag sayaw tong Facebook. Di god gihapon so magbutang gyud tag Okira Disciple Church aning Cortez. Ani Lourdes ba? Kay naman joy mga ingana nga Okira na nila. So ito bag ang babae makakaon man mi. Gawas lang ani. Tanawa ring yawa. O sige sulti yawa. Tanawa next verse ato. Ningon ang yawa pagtubag. Kabalo ka. Dili tinuod nga mukaon mo ani mamatay. Nang ang yawa, balihon na niya kanunay. Dili, tinuod, tuo makaanang mga on mo makalibanga. Storyar, nas niyong pastor. Mugamit pa na silang bersikulo, walay hugaw magasulod. Nga na ba? Wala lagi hugaw magasulod. Pero ang mga una-una sa tao, nahugawan na. Uiraw na sila, kaya gani ilang sakop. Kaon naman, siya. Nagi-uto-uto raman na niyong pastor. Di ba? So, okay ra. Niyan na siya nga, dili man ko na tinuod nga mamatay mo. Giingnan mo sa Diyos nga ayaw kaon, kay oras nga mo kaon mo, mapariho mo niya. O si tubag siyawa, tanawa? Unsa man ang Diyos, siya'y magbuot. Oras nga magpakasala ka, ikaw na'y magbuot-buot. Munang nahimo na putang Diyos. Nahimong Diyos ba? Kay mao na may magbuot. So, magbuot na. Mao na. Nya, mapariho mo niyang maalamon, makibalo kung sa'y maayo kung sa'y dili. O sa'y sunod, ningon, ang babae, mitanaw. Sa pagtanaw sa babae. Ito, mata. Mata. Lust of the eyes. And then, sa kuan niya nga kanang bitang burag, lami kayong kaunon, lust of the flesh, unod na. Og makapahimo niyang maalamon, lust of a pride of life. Nananing tulo, lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. May sama sa Diyos. May kuha siya, may kaon. Og iyang gidad-an iyang bana. Kamo mga asawa, og unsay inyong chismis sa gawas, ayaw dad-i inyong bana sa inyong balay. Kay kaming mga bana, limitado mi. Garbo ba yami? Di mi pwede dadaan ninyong chismis. Kay sigurado guna, mapusilan na mo to. Masumbagan na mo to, unsay among mabuhat atong tawhana to. Munang ayaw magpareha ni iba, nga magsuroy-suroy sa silinganan, kaon sa gidili, paminaw, chismis nga gidili, tabi, libak.
Itong ingon kisa to yung ngalan mo? Corazon, Corazon. Atenels. Itong ingon niya ganiha? Di na ta maghisgutan na. Badayon sa ta? Dili, pwede. Nga hatan-hatan ninyo ang inyong bana kay maghilom rin yung bana pero nadugay na priso na, nakapatay na. Munang magpakasala mo, kamukha mo na lang. Ha? Nagkasinabtanay ta? Kay kining asawa nakasala siya ng hatag ngadto siyang bana. Nya ang bana pon kay mulaban na yun, lami di ay be. Mag-uyon gyud, magkuyugay gyud ta, till death do us part. Maimpirno ta lakaon. Kining Iba ug Adan, murag Hananaya ug Sapphira sa new creation, sa pagsugod sa bag-ong creation, sa church, sa pagsugod sa pagsangyaw, sa pagsugod sa pagpamuhat. Dunay Hananaya and Sapphira in Acts chapter 5 nga nang limbong sa Dios. Nagkauyon sila. Ningon ang bana mo raman ni, ningon pa asawa bita maor na hurot sa mga matay. Ingon si Lord, uras nga mobuhat ka ani ang giingong ayaw, mo buhaton mamatay gyud ka. Now, ang problema kay dili karon dayon. Di ba? Kay mapailubon si Lord. Unsa ka kung inigkaon, patay dayon. Muragwa nay nanimbaron. Kaya ang tanan man gyud makasala. Hello? Nya magbantay kita, mahimo na putang sensitive no. Ang uban mahimo na pong overthinker. Mag-overthink ta pud ang uban. Ngano man? Gisayunan kag mamadlong ka mga igsuon niya. Ang imong badlong balihon, inong gilibak ko nila didta. Unsa nang libak og kanang badlong? Unya mayon ko, huy atong iampo si Ara nga malig-on si ani nga iyang weakness. Moingon na dayon kag ako sayo pinyong gibantayan. Di man day ka mahadlok, man day ka ana, mano magsige mo po ka pakasayop. Natural man ang mayon ko. Ate ampo si Brad Rudy. Kay arong mo batanon pagsamot. Ate i-pray na nga weaknesses. Kami gani, masugin lang na yung mga ganime. Amen? Sugin lang na yung kabalo mo mga igsoon. Usahay dito sa among trabahoan. Di na biya ko, pero kay libre mo to kung kauban, human mo pangaon. Nya, buwad mo na mo sudan. Di, nya siya, gasugod mag... gagunit na magamay impirno. Nya, libre ba to? Munang, no, magsugin lang na yung mansad me. Magsugin lang na yung nga naman, aron makabalumig unsay among ipangampo. Di ba? Oh, kami magsugin lang na yung at lagi, di pa ko Christian, kadala para ba kog lagaraw. Amen. Son? Ito yung papa, gikulata dito sa ilaha. Unya, di pa ko Christian. Pero sa unang-una, nakasala, nagunta? Kay panitan, ganyan. Nga na ba? Magsugin lang na man, sagme na unsa man mo, oy. Magsugin lang na may, kaya nga naman, gainampuay, gudin taon me. Maginampuay, gudin taon ta. No, bisan ako ginasugilon, giampog yun ko ninyo, kaya digyod ko, o ako lang, digyod ko. Sugilon sad ko, oy. No? So nakabalo ang mga papa, asa ko weak, unsay akong problema, unsay ako ang kabugat sa kinabuhi. Unya, og di ka motubo des Ginoo. Atong iampo ni si Brother Hill, kay ang iyahang problema, iyahang kaluyahon, maupag yun, iampo na to. Mahinga naman ka, giliba ko nila, gitabian ko nila, murag pa-victim kayo ba? Unya, may nga na, manong nisugot, manong ingani man sila, Lord, manong ingani man, Lord. Si Lord, okay, kanunay, sangin lang. Gisa may imong i-blame. Mag-iyahay tag-blame sa itong kagalingon ko be. Iyahay tag-angkon, yes Lord, ni dawat gyud ko sala, sa iluwa ko. Yes Lord, ni tilaw, sa iluwa gyud ko.
And si Lord gitagaan silang tsansa nga magpasaylo, mangayo pasaylo. Mo angkon mo confess. Nang confess ba sila? Wala, una nilang gibuhat na nago. Sunod, naghimog ilang effort nga tabunan ng ilang sala. Nya kay malaya am ng dahon. Tanawa na nas tagbilaran na nagbaktas ng mga adan diha. Wa na mga suot kay nangalaya na ng dahon. Hello? Tago sila, nitago. Sunod niingon ang Ginoo. Adan, Eva. Chapter 9. Pero ang gitawag yun ni Lord, bana, mga bana, ingong amen. Mga bana, sa sulod o sa gawas, amen. Ang pinakaunang gitawag sa Ginoo, nga mosunod sa Ginoo, ikaw, unta, bana. Pero kabalo mo, kung siya kasagarang na hitabo, ang unang nanunod, mga bata, promise. Sunod, asawa. Sunod, bana. Sunod, bana eh. Di ba? Muna yung kasagaran. Muna ningon ng Bible, kung dili ka mo magpakatao sama na inyong mga bata, di mo kasulus gingarian sa langit. Nga naman, ang mga bata, teachable. Tudluan na yun na mo, creation. Adan og Eva. Si Daniel, gilalog sa leon. Attentive kay silang naminaw. Mga tao, walihan na mo, nagpakamatay si Kristo ni mo. Mayon na yung tao, o sa relihiyon na mo. O sa tinuuhan. Ha? Di na ron. O tanawa ning libog kayo. Problema ba? Ningon ang Bible, panglakaw kamog iwali ang mayong balita. So naay nang walis mayong balita. Pahilumon na ni mga CFD. Ngano ka wali-wali man mo? Unsa di among iwali? Chismis. Unsa di among isuroy? Kanang tape sa swertres o kanang stab o carbon sa loto? Unsa day among ipamaligya? Mga CD, mga pornographic videos? Nga pulong sa Ginoo man ang pasangyaw? Awa mo ikatungod mo sangyaw. O, kamo man day na ikatungod, nga nuwama mo nanangyaw. Karon naman lang mo nanangyaw, nga na nanangyaw. Gihimo ninyo na. Nga naman, nagkadaghan ang namiya sa sala o nagpailalom sa tiilan ni Kristo. Nagkadaghan ang namiya sa relihiyon, namiya sa sala og karon nabalik sa Ginoo, maayo ng pagkinabuhi ang relasyon sa Ginoo, natakdo og nag-alagad sa Ginoo, munang inyo na pungpugngan. Kinsay nagpugong ni Kristo kaniadto? Mga relihiyoso. Si Kristo nagwali sa mayong balita, nangutana dayon niya, gihinluan niya ang templo, kay ang templo gihimo nga public market. Gihinluan, gipangyabu niya mga lamisa, mga money changer, panggawas, mga hayop, panggawas. Kining balay sa kong amahan, gihimo ninyong tiyangge. Ni unsa ang mga relihiyoso, ang mga leader, ang mga Hudyo, ang mga relihiyosong tao. Kisay naghatag ni mong katungod, nga imo nang gibuhat, mo po na ila, magsangyaw ka karon da, duulon dahin kanila. Ingnon dahin ka, kisay naghatag ni mong katungod, nga manudlo, mangwale. Di ba? Pulong manis Ginoo. That is why dinhi nagsabot ta, ayaw mo pagpasakop sa simbahan intawon, ayaw mo pagpasakop sa pastor, sa sekta, sa unsa ng punduka, adto mo tag-iyas nyong kinabuhi pagpasakop. Adto mo ni Kristo pagpasakop. Because ang atong ginahimo nganong niya ta, nganong nagtigom ta, nganong naghimo ta aning mga sugo rang mani sa Ginoo. Oy, kamuha, wag yun mo nituman. Kami may nagtuman. Panglakaw ka mo, gihimo ang tinunan. So, gihimong tinunan. Sunod, bautismo ay sila, gibautismoan. Kay dili man na imiyog buhaton na tanan para ang church makakuha kag legal nga papers. Kay kung legal nga papers ra ang gikinahanglan, nama may rumahay na ta diretso. So, gihimo na to ning tanan sa pagtuman. So nikaon sila, gitagaan ng lalaki, dito na, nanago na. Yung asa na mo? Chapter 3 verse 9. Gitawag sa Diyos ang, tanawa, chapter 3 verse 9, tanawa. Kisa gitawag sa Diyos. Tanawa sa inyong Bible, kay basig bayot ang gitawag diha. Tanawa kisa gitawag diha. Gitawag sa Diyos ang lalaki. Munang mga amahan, paminaw gyud mo. Pag kita sulod sa atong panimalay na ay himuong problema,
ang tibuok natong problema, ang tibuok panimalay magka-problema ngano man ikaw man ang gitagaag otoridad sa Dios. Amen. Munang kining mga asawa nga niya manghilak in taon sila makakita sila sa ilang mga bana pudron nga gipang bag-o sa Ginoo. Kay kaniadto inig-uli anang banaha moingon man mang nakakaon nagmanok. Di gulaman mga mustag mo yung itong pone, o sa may yung tawagan na lab? Pone? Pone, nakakaon nagmanok. Di gulaman mga mustag, kumusta man kas balay? Ikaw ra ba'y labandira dire? Ikaw ra ba po'y security guard? Ikaw po'y yaya? Ikaw po'y cook na mo? Ikaw, daghan ang trabaho mo ng asawa? Kung imo ng sulduan, kulangon 200,000. Security guard lang daan. Pinakagamay, size mail. SS, GSIS, pag-ibig, na natanan. Siya may gabantay sa balay. Yaya, pilay suldog yaya. 6,000 po, o 12,000 na imong suldon sa imong asawa. Napay labandira. Pakyaw raman labandira, pastor. Pila man, 300. 300, dugang. Kusinira, akala mahal-mahal kay skills. Pila man na? 800 ang adlaw. Buta na to, sige, 8,000 na lang. 8,000 pong bulan. Sige, idugang na sa iyahang 12,000. 20 mil na. Teacher, kay mo'y gatudlo sa anak. 1 plus 1. Pila yung suldog teacher karon? 25 mil? 20 mil? Sige, idugang 40 mil na yung suldo. Gara-gara ning bana pag uli. Ako'y nga pakaon ni mo. Ayaw ko, yaw eh. Wagay trabaho. Unsa man tao ni? Hoy mga bana, pangayo na magpasaylos yung mga asawa. Uy, dad anak sa Saras Cafe. Palingkura dito. Pakanag cake nga tamis kayo pa im nagkape. Ngisi-ngisi mo kada sis Alma. Tinuod na. Isuroy na dito sa Old Airport. Ingna na yung asawa. Manglakaw ang mga kuan karon. Manglakaw ang mga mama karon kay mga to sa Old Airport. Lakaw mo, uban dito. Ako yaya sa aros. Mga yayo ko ani mga bata na to. Ano man, bago naman ka. Di nalipay. Nanglakaw sila, nangatog airport, gajaging, lami kay istoryanay. Grabe dyan akong bana. Kuhan ko siya, nalipay, nagibago ko sa Ginoo. Kanang diyas balay nga, tao ko nang laman may kaon. Naninduta, no? Kay kaniadto, og muadto kag silingan ng asawaha ka, kining akong bana, grabe dyan ang batasan, day. Kanang, grabe yun, day. Kanang, ang swildo, day, barkada na ko, day. Di ba, sige ni mo panabi, imong bana, kay sige ni mo pakaulaw. O niya, mingon na din ka, Lord, manong imo mong kitagaag, aning pares. Huy, ikaw mo'y nagpili. Kay kung si Lord mo'y papilion, ingnon yung kanyang huwat sa, kay magbuhat pa ko sa kahayag, magbuhat pa ko sa hangin, magbuhat pa ko sa dagat o sa yuta, magpaturok pa ko, unya dito sa ika-6th day. Kay naa na tanan. Buhato na, ikaw na, imuha na po. Unya, mangita na kag partner. Wa na problemahon. Nga naman, tanan yung gikinahanglan na naman. Pero kay, sa kanunay ang tawag, himo niyang Diyos iyang kaugalingon. Nganong Diyos, kay unsay iyang gusto, maoy iyang sundon. Wala nagyug ko, dili nagyug ko magproblema og forever na lang imong kalagot sa ako because ingani gyud ko magwali. And ayaw sa kagkaguol, kay kung inviteon ko og mga simbahan, ingani ragyapon ko magwali. Tungod kay, ang atong concern, dili ang atong kalipayon karon. Ang concern nato, ang kalipayon nimo og sa Ginoo sa umaabot. Nasabta na to? Dito na. So gatuluranay na sila. Babae, nganong mikaon ka man, ang babae nga imong gihatag. Dito na po sa babae, nga naman, ang bitin. Ningon si Lord karon mag-angay tabi. Di ba, mga papa, kabalo mo ka na mga papa, ang ayon niyag bunal yung mga anak. Dari mo, ikaw, kung magulang ka, kari na po, kiniang-angin mo. Na ang ayon niya, ingon siya, bitin, sukad karon, magkamang kasyuta, abog imong kinaon. Gusto ba ta nga mahimong hinungdan sa uban nga makasala?
nga pariha sa bitin, tibuok na itong kinabuhi, di man lang tamo angat, kanunay lang tang magkaon og abog. Dili magmater, dili magpulos ni mong luhod-luhod, gikan din his Lourdes abot sa manggag. Kung padayon gihapon kang magpakasala, gatuo kag tubagon kas imong pagampo kay gikan sa unang ang hangtod tumoy bukid galuhod kang gasaka. Kung nagpadayon kas pagpakasala, ingon siya, kamang, kaon og abog. Wag yung ko nangandoy ako magkamang, magkaog abog. Wag yung ko nangandoy yung mahitabo ni sa akong pamilya. Muna nga always yung ko nagpray, tabangin yung ko Ginoo. Sa kabutangan, nakahasol ko tungod sa gidaghanon sa wala na ko nakahatag og panahon. Unya giingnan ko, asa raman ka sa panahon nga naamis grabing panginahanglanon. Sakto gyud kaayo nga nihila ko sa Ginoo nga Lord, di po ko moingon nga busy ko ani nga pamilya, kani nga mga pamilya, busy pud ko aring project, ari busy pud ko kay Lord og nihatag lang gyud kog panahon, makahatag gyud kog panahon. So, dito sa babae nga siya, inigpanam ko nimo. Unang natay igsuon diri bitaw. Amen. So, gikan sa nagsabak siya, sige ra gid siyang gasuka. Naniwang na siya kayo. Unya lugaw lang, butang ag asin. So, one time nagbisita mi, gadala mi bugas, mangga, nya sunod nga kuan bisita mo gihapon. Kay mo man na tamison nga mga prutas, ay pog ice cream. Mga prutas ang gikinahanglan. So kung nakita ninyong maayo ng ingana nga buhat, pwede man sad na ninyong himuon. Kay dili man pod masagang kung si pastor kanunay, kay daghan baya kaayo. Kani nga pamilya need ani kato nga pamilya ingana. So pwede sad ninyo na nga mahimo. Unya ningon diha babae sa pagpanamkon nimo, inig kapanganak nimo, dugangan nako ang imong kasakitan. Ug maunay wala nasabtan sa mga anak. Nganong kusog kay na silang musukol o ginikanan. But someday maginikanan na sila. In God's time or ilaharang pagbuot, ma-realize nila unsa kasakit. Gikan sa pagmabdos hangtod sa kapakanakan, hangtod sa pagatiman, o hangtod sa pagsukol sa anak. Ningon siya sa lalaki. Lalaki, gikan karon. Kay wala man tay problema, no? Tanan nga pagkaon nila, tanan nilang gikinahanglan. Wala sila'y sakit, wala sila'y problema, wala sila'y linding, wala sila'y sinimana. Kabalo mo? Mingon dahil, tanan man na mo offer. Ningon, lie, na sa Lorelai. Lie. Di gamay raman ang sinimana kada Merkulis. Tag 350 ragyod, pilamday sweldo si mong bana. Kuhay ragon ako sa kaadlaw. Wow, mauba, o sige. Karon ka naman po ilaing ni abot. Huy base. 300 rani. Mauba. Hangtod na tulo, naupat. Di kaya rani, kay trabaho bitaw akong bana, ako po naman po ko'y diskarte. Pagka nagkasakit, gihilantan. Kaya di man makatrabaho. Problema na. Kabalo mo kung sa'y sulbad, anitanan? Kabalo mo kung sa'y sulbad? Usbon nato ang batasan nga wala ta, pero magpakadato ta. Putos kag utang, pero katong birthday galitson ka? Ano na gipalitan ni mo ice cream tong imong kamaguwangan? Imong pasabton, anak, na ice cream nak o. Nya gipalitan ka nako ani nga sapatos. Dili na sa taron maka-invite nak. Pasalamat kita sa Ginoo kay kuan. Kay dako kay tag mag-save sa ta. Ipag-abot sa pud na panginahanglanon. Oy, dira pautang. Nakoy savings. O say pagani imong savings makuutan nimo. Nga uy, tay kaigsuonan nato didto nga giubog, hilantan, bisitaon ta. Atong dalan, bikuha isa na, di ba? Pero kay waman.
Especially pag naay special event, imo ng tiguman, pangandaman. For example, magpakasal ka, mag-alkansi yung kag magtigom yun ka. Napoy uban, wala rin planong kasal. Ditso na! Pila anak gusto ni mo? Hello? Nya, muna mga igsuon. Muna So, magtigom na. Hini nagtigom. Kunya, ningabot sa, o kadire po, may problemahon. Ha? Na naman may mangluto, na may mang dekorasyon, na mo kasal, na sound system, na may mga lamisa. Gusto ni mo mupasok ka, gikas puro 4? Ha? Di inig humagkasal, tanang pagkaunamong ipahatod na sa inyong bahay. So, man na mo nga mangita, may ginamos. Maglaga na pumig, malunggay. Ano lang, diskarte ba? Yalipay kayo di ka, magproblema kay kami mo'y mulihok man are. Gatuo kag. No? Manawag raman ko Roger, baboy. Nung natawa lagi, di gid mo hatag ba? Baka! Baka! Dito kayo baka, kay natay, kay igsuunang atong kaslon. O niya, group chat dayon, dali mo! Dili, ginagmay ng hatag. Para, Jismil na kinagamyan, kay kaslon na ito igsuon. Sige patag, paabot, og nay mamatay, usa ta mo amot. Dili, oy! Na ay mga okasyon, tanom. Do unto others what you want others do unto you. Gabuhat ang atos uban. Ang gusto nimong may tabo di animo. Munang sige kang awayon kay magsige kang pangaway. Munang di kay gugmaon kay gadumot ka. Munang dili ka tagaan ka di ka manghatag. Ingon si Jesus, gusto ka? O sige, buhatas uban. Yung kay di man, sige mong tagay ko, Lord. Anong tagaan mo ka na ko di mga manghatag? Ha? Ito baka ko. Nganong hatagan magkana ko di makamangatag. No? Lord, tagay ko kalinaw. Kusok yung mangaway. Siging baliktad na maghuna-huna. Munang magtinarong na ta mga igsoon. Next. Human ako. Kaya dili na mapugnan ako ang debate. Praise God. So, giapod niya, ningon siya sa lalaki nga, sige ikaw, gikan ron. Magpatulo na kas imong singot. And that is why kitang Kristohanon, kung magmasinugtanon kita sa Biblia, by the way, na ako'y mapansin ninyo ba, nga akong gusto na i-correct. Every time mo comment mo kay good luck, di ba? Uy, hala athlete day ka, good luck. Kabalo mo kung saan ang good luck? Tuwa na sa feng shui, tuwa na sa baki, tuwa na sa katonggingan ng dakugtian. Sa Buddha. Tuwa na sa butang ninyo sa mga porsilas, mga magkulintas ko ani arong naay good luck. Si Lord wala siya nagsulti og swerte o good luck. Ang iyang giingon, ang mosulod niya panalangin. Ayaw ging ng good luck, ing naubanan ka sa Diyos. Kay kanang good luck, dili na iyas Bible, dili na iya sa Diyos. Kanang surtian ni mo, nakabanag yung ka, ing nagipanalanginan yung kas Ginoo kay ikaw, yun naminyuan niya. Unsay swerte. Kanang swerte, wag yun na ni mo hagu eh. Wa po'y labot si Lord. Yang tawag, ganahag sayon. Munang target, rumble. Di pasingutan mugawas ning numeruhan Pistas ang mong baryo. Tao na kagulo-gulo. Di ba? Kaya nga kinahanglang magpasingot ka. Maubitan ng padung patagtrabaho, Lord. Panalangini taon ko sa akong biyahe ron. Lord, kining akong gihimo. Bisan pag dili ni nga ni kanindot, dili nga ni ka perfect. Panalangini in taon mapuslan Lord, sa akong paglakaw karon padung sa trabaho. Salamat, Lord.
Kung awayon ko sa akong kaubas trabaho, ready na ko, Lord. Paubos na ko daan. Lord, kung magkasayop-sayop ko sa akong trabaho, kasabaan ko sa akong manager, andam na ko, mga pasaylo, o magpaubos, Lord. Lord, kung overtikan ko karon, di ko masungot, Ginoo. Kay basig ka kalibanga, gadali. Lord, ingana na ka, kay Christian na ka. Di ka Christian kung Sunday, Christian na ka, sumusunod na ka ni Kristo. Amen. Unya, inig-sweldo na, Sabado. Nabatasan nato sa di pata Christian, inig-sweldo, Sabado, sigurado yun ang hubog. Sigurado yun na. Pero karon sweldo na, mo trabaho kag Saturday, buntag pa lang, Ginoo. Salamat Lord, last na ron nga adlaw, makadawat na pod ko sa panalangin sa kusog na ako, Ginoo, makapalit na pod ko og bangos. Si Mrs. Ron, kahigop ni taong putog sabaw. Yan Lord, ako mga anak, mapalitan ako to aning nga duwaan, Lord, tulod-tulod nga butterfly, malipay dito ba? Yan, excited na ka nga, di ba? And then, Lord, kani pangbayad ni sinima na sa kong asawa. Yan, kari Lord, akong panggasolina. Yan, kari Lord, salamat Lord, paiguan lagi ni. Ang iuon na ako to si Kuan na 50 lay akong iuunas kung huwam kay lisod yung kayo sa pagkakaroon, Lord. Nang ingana ka nakigsultis, Ginoo mo imo siyang amigo. And then karing 700, Lord, ako ning i-safety para na gini sa bugas. Siguro on lang ning bugas, bisag kutob lasto nga si Mana. Di ba? And then lipay nakakain gadawat sa sweldo, uli, palit ay hapit ay bangos. Oy, bay, tagay sa, ayaw sa, kay, muuli kog sa yuron, kay, lami kayong iuli na. Ya, palit na ka, to ana dito. Palit na kag isda niya, duwaan, unya lang tong bugas. Pagabuti mo sa balay, na, kalalipay. Ningon ang mga bata, hala, anong ningani man is papang kadlaon man ni mauli, hubog pa, mangbunal pagkaguran sa among pultahan. Anong ningani man ni na uli na mag-alas 5. Nagdala pa yung duwaan na pa ice cream. Ya na, luto ari dahay, aron kahigop kag sabaw. Di na mo yung panguta, di na mo yung gipakaon nagmanok. Ingon naluto nagmanok dahay. Wala no? Pero tingala na ka naunsa naman akong bana, Lord. Nabago naman sa ninaigo, kung nagkilat atong niagi mga lupresyor. And after that, ang imong silingan ni abot. Or ang imong igagaw, ang imong paryente, nagdalag bugas. Di na nimo masugdan ba nga, hala, wait sa, di ako'y giandam nga para ana, pero akin bunga ni sa kahago na ako nga gipanalanginan ko ni Lord, kining akong sweldo, kining niabot, wa na ko ni hago panalangin ni nga gikan sa Dios mismo. Di ba? Bisan pag mag-adlaw kag 10,000 every day. Kuwangon gyapon imong sweldo. Ngano man, di man ka makontento. Magdugang ang imong pag-uswag, magdugang pod imong binuang. Amen? Munang niingon si Timothy, ang relihiyon or ang imong pagtuo, magpauswag nimo, magpadato nimo. Pero ang dili nimo pagpakakuntinto, mo hinungdan. Ang dili pa, di mo uswag ang tao, kaya di man makuntinto. Di ba? So lahin na ni kayo. So naana ang kada usa, nag-angko na sa sala, Lord, bahala na niya akong kinabuhi, Ginoo. Basta kay salamat, padayon gyud ko pag-alagad, pasaylong, pamilya, na problema, ikaw na bahala, Lord. Unya mga anak, magsakit-sakit, Lord, salamat gyapon kayo ani. Sunod nga adlaw, okay na ni Lord. Imong bana, ampo ra gyud nimo, Lord, kung bana, Lord. Bag-uha gyud ni Lord. Nya ang tubag sa Ginoo nimo, o sige, bag-uhon ako siya, pero ikaw pag-una, nga na si Lord. Amen. Di ba kay mga asawa sige po, mag-unsag man di ay kasi imong kinabuhi. Kano sa pa man ka magbago? Mayon imong bana, mga kay kagabag-ong kasimba ka didto. Wow, di ba? Wow kayo. Na, sulay hilom ba? Hilom pa, lagalagot na kagayo niya. Hilom lagi ka, hilom lagi yun. Hilom. Madugay, mutanan na siyang kaugalingon. Nga nung ni ko asawa ha? Basig di ni mao. Masig lahi ni nga espiritu ag iyahan ni balhin atong silingan. Di ba?
Nga naman, tungod kay naa na kay Kristus kinabuhi. Karon, ikaw kay nagkamang na ka sa abog. Nagkaon na kag abog, naghanggab kag abog. Muingon ka nganong giingon ani ko nimo, Lord, ikaw mo nakaingon nga nakasala ang imong isig katawo. Parihan ni Lucifer, parihan ni serpent, parihan ni nga bitin. Siya mo nakaingon nakasala si Adan og si Iba, tamang siya. O kay si Adan giingnan mang ayaw, nihimo man gihapon. Maghago kag ayo, magpasingot kag ayo, magkaapoy kag ayo, hangton mo uli kas abog. Kaon ka sa imong gihaguan diha sa abog, hangtod nga mobalik kas abog. Ikaw asawa, kay naminaw ka, mitanaw ka, mikaon ka. Dugangan na ako ang kasakitan sa imong pagpanamkon o hangton sa imong pagpanganak. Apan bisan pa niini. Mangandoy ka sa imong bana o ang imong bana mao'y magbuot nimo. Nawa nalipay ni mga bana. Yan ang Bible. Di ba? Uy, naara sila diha. Ningon diha nga, imong bana magbuot nimo. Ay mga bana, kita ba'y nagbuot? Ay na magtubag. Paghilom na mo diha. Ha? Kita lagi magbuot, kita magdesisyon. Pero ang mo budget ihatag sa asawa, kadi ka kamaong mo budget. Promise. Kanang mga banang dili gatindog dito sa dapugan. Kanang banang nga wala sa kusina, di yun na kamaong mo budget. Promise. Inigpangumpra na mo, si mami, nalingaw na dito. Nalingaw na si mami, ato, pamili-pili pa. Ako, unsa pati gikinahanglan, munggo, punit, pitsay, punit, ito na. Pag human ka, binagsa na siya pang uli. Punit atong mas barato-barato. Dili na po, mahal-mahal, ilisan aring medyo ubos og 3 pesos. Hangtod, naka-discount, mga 300, 400. Munang bastag budget, mga asawa, gina. Pero asawa nga, ang budgetan nawong ra, ayaw nagtagaig budget, promise. Na, amen. Amen. Ayaw tagain na make up, bahala. Di ba dito maulaw? No, G, ito. Example, matanaw si Wilson, unya. Si G dito kay tag 1,500 ning make up. Unya na pa'y eyebrow niya, na pa'y kanang gabitay nga gold. Nya na pa'y kulintas nga mga dagkog kadina, dagko pas angklas barko. Unya, pag magpa-picture na siya, muduol si Lebron niya, si Lebron kay wa nakailis. Hawa di ba? Ato sa ka? Lisuda, no? Lisod kayo. Ang mga inahan, tuagis anak, ang pinaka-priority sa budgeting. Maog yun nga naman. Mali lang silot nga nadawat, nigpanamko ni mo. Tuag yun. Unya, inignanay anak, magsige nag-kiss sa anak, dignag yun, mo kiss sa bana. Unya, pagduhan ay anak, asa man ito akong asawa, oy, nawala mo na rin. Pagduhan ay anak, duhan ay giatiman, lambingon na, mukis aring das pikas, layugon gitik-gitikon das pikas, akong bana das ref dapit. May mga bana, magpabadlong na lang po gamay, arong apilon na lagtagad. Nga na mo na. Nga na mo na. Hello? Ug gikan ining pangitabua hangtod sa tong kapanahunan karon. Ang binuhatan sa tawo nga dili pagsunod sa kabubuton sa Dios kanunay nagdalag kasamo kaguliyang kadaot kalisdanan mga hilak mga kagulanan mga kasakitan problema ug dili maihap nga kasakit sa kinabuhi. Dayon ang tawo moingon nganong gibuhat maninimo Lord. Karon mo pauli ka, ayaw nagpasanginli ang Diyos.
Tungod kay ang tanang nahitabo gumikan sa imong pagsupak sa sugo kaniadtong giingnan kang ayaw. Kay makita na to sa atong amahan, sa atong pastor, nga pagka nagwalig ingani ka isog, pag namadlong, pag ingnon kang ayaw, ang imong una-una, si pastor, wa na gini, kay gugman ako, si pastor, sige rin supak na ako, si pastor. Pagka nagka-problema ka, si pastor, ragyapon mo hilak sa imuha. Si papa, si mama, ragyapon mo hilak sa imuha. Sa panahon nga uga, di nakakabangon, naghilak, nagampo pa sa ilua, banguna, ibalik. Ilang yun masabtan. Kamong mga anak, direng katagog sekretos inyong ginikanan. Sa ulahing mga adlaw, si Lord mag-expose ni Ana. That is why, bisan ako sa ako, nga pagka-bana, pagka-pastor, katudlo sad ko, sige kung kadisiplina sa akong kaugalingon, nga di ko pwedeng ma-disqualify. So kung akong gisulti, unahon na ako sa buhat kay, kung dili na ako ni, puro na ko sulti ani guwas buhat. Walay pulos ang gasa kung walay bunga. One time, gichatan ko kinataasan nga chat. Wala ko ni balos, tungod kay kung balos ko, magubag samot akong kasing-kasing. Wa kay natabang nako. Wala kay natabang kanang, di na, wa ko nakabati nimong nagatiman ka nako. Gugma, hisgot, wa ko nakafeel ana. Nagila ko gayo. Kay bisan sa time nga makatulugon ako, bastag mo ingong pakuha. Ulitaw pa man ko. May gasolina, wala. Sibat gyud ko. Nga naman. Tungod kay asa pa man nga maatiman hinoon. Makakita nga na niya. Pag at the end of the day, ingnon ka nga wa kay wa ko nakabatig pag-atiman o paghigugma. Taas kayo ba? Muto nga, gilak na dyan ako sa Ginoo. Abtag hapon. Ang always nga mahimo, nana mga igsuon, nga ikaw, mahimo tingog, ikaw may magpasaylo, ikaw magampo. Na yung mga panahon nga, imong dadon tanan sa pagampo. Tungod kay, di man po ikaw maoy mo hiccup sa kasing-kasing, di po ikaw mo tandog. Always lang nga misinterpret. And always lang, usahay, mabiktima ka, pero buktian na po kalipay sa Ginoo. Kaya, akong challenge sa matag usa nato, no? Ayaw natag ka ng mayong bitag. Pareho ni Adan nga, giblame pa niya ang babae, giblame niya ang bitin, ayaw na. Ay na pag dili na ta magtulod-tuloday. Kung noa mo'y sayop, kung na mo'y problema sa kuha, or sa akong pamilya, sulti imi diritso away ba? Ayog ipanultis mga pamilya kay ang tanan nimong storyahan tabangan na dayon mi anak bisag di pa sila kadungog namo. Bisag di pa sila kadungog sa amo nga side. Muna nga kuan gyud ta, dili ta mo ingog nganong ingani man nimo Lord, nganong gialaw man ni nganong gibuhat ni nimo Lord. Always ibutang sa tong hunahuna nga ang tawo mao'y naghimo ani. Amen. Dili pwede nga parking nimo imong motor adto nya gaandara narang susi. Dayong imong gisabungan og ivo nga helmet. Nya pagbalik nimo gikawat, di ka pwede nganong mo imo man tong gialaw Lord. Wala ka gialaw ni Lord, gitagaan kag susi. Arong imong i-off. Amen. Si Jayon sugilon siya gahapon na wala yang ibo nga helmet. Nya kanang ibo mahalon man gyud na. Bisan pag ingnon nimo ng kawatan ingnon nimo ang kawatan nga ayon ni kawaton jud niya. Kay walay kawatan nga mosulod sa iyong balay mangawat og basura. Ayo nisulod sa Imlowilyer ang kawatan unya gikay ang basurahan gihurot og kuha ang pakpak sa candy, pakpak sa beef fresh, pakpak sa chippy. Walay kawatan nga ingon ana. Ang kawatan nigsulod ana ang
bililhon kayo mo iyahang kawaton. Munang niingon ng Bible, ang atong Ginoo mo balik siya, walay nasayod daw sa mas usa ka kawatan. Mauna nga butangig balyo imong kaugalingon kay ikaw ang sakmiton, ikaw ang kawaton, ikaw ang kuhaon sa Dios. Pero kung imong ipakabasura imong kaugalingon, magpuyo ka sa sala, pakpak ra kag madomingo, amin lang kag domingo, imuha ng desisyon. Ayog apil-apila ang bisan kinsa. Pag namadlong ko sa imuha, imo kong ipanabi, di ko magsakit ang akong tiyan. Ngano man, ang imong gitabian, musulti nako because nakabalos at sila kinsa ka. Sabta na to? Unsa di ay, moabot ng panahon nga wa na'y mangita. Masuko ra bagtsatan. Nganong wa na man kay simba-simba? Masuko. Magbuot man po kag di ko musimba. Ala. Masuko. Kuna unsa naman eh. Motsatra ka ba? Kumusta ka? Wa na man ka ni simba. Masuko. Magbuot mo kay nganaw naman. Oh, Lord Jesus. Unsa kaha kung atong kuhaan og usa ka bersikulo ang Genesis chapter 3 tangtanga ang verse 9. Niyon sa tong verse 9, Adan, hain ka naman. Unsa kay feeling nimo way mangita nimo, way mangumusta nimo? Sige laag. Di nakatsatan sa imong igsuon, di pangitaon sa imong mamagpapa. Oy, asa naman ka? Sa oras naman ka mauli? Alas 2 na. Unsa kay feeling nimo? Hinumdumi ni kanang iro nga nas inyong balay og iring nga nas inyong balay, sobraan nimo na inig panihapon nimo. Ayan naghilabti kay para lang nas iro. Pero nailaing iro mosulod sa inyong balay o iring. Buno nimo nagbato. Gokdo nimo nagbinugha. Ngano man dili na imuha. Amen? Subukan nimong maglayas kas presensyas Ginoo. Tanaw natog di baka bunon sa yawa. Tanaw natog di baka gukdon sa yawa. Ano man di ka iya ha. Iya ka sa Dios. Amen? Na hopefully masabtan gyud nato ni ug ayo og klaruhon gyud nato ni. Ako lang pong balauran kita tanang mga Kristohano no. Pag makadungog kag chismis ayaw nag-ikalat. Ano aragod? Mao ba? Sige, ampo siya. Ana ara. Di kay mosumpay po kag muuba. Ingana di ay na siya oy. Ang dugay na siya sa kalihukan ba. Mosumpay man po dahil kag pinadungkoy. Ayaw oy. Amen? Nasabtan na to? Oh. Dili, ari ko magtapos sa kinabuhi sa mga batanon. Mga batanon, kanang ako nag middle age naman gyud ko. Kunot na ganing agtang, jutay na lay buhok. But kamo mga batanon, ingnon gyud mo nako. Ayaw gyud og himua. Nga naay disorder sa imuhang kinabuhi. Ngano man? Tungod kay ang imong edad dili magpaatras ug ang panahon dili magbalik. Amen? Ingon siya nako, pastor. Ingon usa naman kang graduharon. Siya ka first year college pastor. Pero grabe pastor, akong mga classmate, mga officer na sa nanga-promote na sa PNP. Oh, mo ba? Lagi pastor kay sa una bisyo, barkada, lagi na ay delay. Disorder ba? Disorder. So, sa creation, ang unang gibuhat sa unang adlaw, mauni, ikaduhang adlaw, ikatapusan ang tao. Ang tanang gikinahanglan sa tao na ana, diha sad sa imong kinabuhi. Kung doon na kay gustong mahitabo in the future, karon pa lang daan, step by step na nimo. Walay maglaktod-laktod arong og magkinaunsa in the future, dili ka mo ingon nganong gihitugutan man nimo o Dios, nganong nahitabo man ni Ginoo. Nasabtan na to. Naklaro igsoon. Ako nagaampo this year.
Dili unta mahimong walay pulos ang atong tema sa atong Thanksgiving. Unsa man, embracing God's Word. Pero kung karong tuiga, wa gihapoy lasa nimo, wa gihapon kay gana mo basag Bible, mahumaning tuiga. Ang Thanksgiving nato nga tema, walay pulos ni labay ra sa imong kinabuhi. Kami sa mga papa na ami challenge og nisugot sila. Na this year, sige kan ani human og Thanksgiving, magbasa. Amen. Nga naman, embracing God's Word. No? Dili embracing cellphone ning ni adreha, embracing God's Word. Ung duna manggali mga ginikanan nga gitolerate ninyo ang kasaypanan sa inyong mga anak, inigabot sa panahon apil mo sa paninglon og mabugatan unya anak. Kung inyong gitolerate, kabalo mo nga dili pa, di pa angayan, inyong gitolerate, apilon mo. Nigabot sa panahon, maapil mo sa consequence. Munang dili ka pwedeng mo ingon, Lord, nganong gitugot ni mo ni, kay ikaw mo'y naghimo anak. Human sa creation, that was good. And that was the second day. Himo na po siya sa ikaduha. That was good. That was the third day. Awi katulo. Ikaupat, that was good. That was good. That was good. Tanang gihimo ni Lord, maayo. Para sa imuha. Ang design sa tibuok kalibutan, may kahoy, may dagat, may isda, na tanan, para sa tao. Ano ng tao? Komportable. Pero ang tao, gusto gyud og miserable. Makalilisang nga kahimtang sa kaugmaon. Mga batanon, pagka gusto ninyong magkaguliyang inyong kaugmaon, sige, patuyang mo inyong emosyon karon. Pero kung ganahan mog malipayon, malinawon, na ipabor, panalangin, naon niya may kalinaw o kalipay, mahimo sa mong blessing sa uban. Bahalag sakit, dawata ang disiplina o disiplina usab ang inyong kaugalingon. Ang Dios magpanalangin natong tanan. Lord God, salamat sa mga pulong imong gihatag kanamo, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Sa tanang panahon nga masayop kami, ikaw nagapahinumdum, nagtudlo og nagbadlong kanamo. Kaming mga bana, wa mi na himong maayong panalangin sa among mga asawa ug mga anak. Salamat nga pasayloon minimong bag-ohon, Ginoo. Mga asawa usab, Lord, nga wala na himong responsible sa ilahang mga gimbuhaton, ingon nga asawa, ikaw usab magkapasaylo. Mga anak nga lisod kaayo, mga guide, dili mandinawaton sa mga pagpanton, pasaylua usab kami. Tabangi lang may ikaw lang yun makahimo ni ini, Ginoo. Na mahinlo kami sa among pagkinabuhi ug mahimo kaming angayan. Nindot kaayo ang imong plano. Nindot kaayo ang gusto nimong mahitabo. Apan tungod kay malipay man kami sa among gitawag og karon, mao nga gisunod namo ang among kaugalingon. Apan may resulta kinig kalisdahanan, kaulawan, kasakitan, kagulanan, kasub-anan. Ug pasaylua kaming ikaw maoy among gipasanginlan, Ginoo. Lisod kayo, Lord, nga sa among pagkinabuhi, ang amo lang yung sundon kining among unod-nod. Ang among sundon, ang among kaugalingong huna-huna o emosyon. Patawang pag-ampog ang imong balang espiritu mangunay sa pagtudlo sa kada usa o maghimo sa tanang kasing-kasing na mahigugma sa imong mga pulong. Salamat, Lord, nga kadtong dili mauyon sa imong kabubuton mo undergo gyud og process sa mga kasub-anan o kagulanan aron nga mahibaw kami unsa ka delikado
nga mabulag sa imong pagbulutan, Ginoo. Salamat kay Lord sa tanan nga niya, and I pray nga ang kada panalangin, ang kada kalinaw, ang kada kalipay, ang kada gugma, imong ihatag sa kada usa o kada pamilya. Lord, I pray nga ang pag-eskwela sa among mga anak, bisan unsang paagi kung naay mga distraction, Ginoo, ikaw mo ay magaguba ni ini. Salamat, Lord. Pagka magka-problema ang among mga anak, kay among itolerate, apil sa minimong latuson, Ginoo. Ug salamat sa Lord, nga dili nimo pasagdan. Karon nga Thanksgiving, may mga kinabuhi na usab nga nadugang nadala diha sa imong tiilan. Nga dili magpasakop namo sa relihiyon, kundi diha nimo, Lord. Salamat sa ilang mga kinabuhi, ang pingi, taon sila ug ang ilang mga pamilya. Salamat sa madaugo na mong pagpasalamat ni atong Thanksgiving Day namo, Lord. Gitagaan mi mong tubig, gitagaan mi mong maayong panahon, ug mga maayong panglawas. Sa among mga balatian karon, salamat, ikaw mo ay mag-aayo, Ginoo. Kanimo lamang tanang dungog, himaya, pagsimba ug pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Manindog na tao niya, ay gamay nga announcement o niya. Nindog tang tanan. Atong ibalik ang dungog ug himaya sa Ginoo.